Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pakiguban, welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. At kung gihangyo ang matag-usa sa pagpasalamat, pagdaig, pagpasidungog sa pagkamaayo sa tungkoy nga Dios nga sa atong panag-uban karon. Malipay ang Dios, mahimay ang Dios sa atong pagsugod sa pagkinabuhi nining adlaw. Ako gihangyo matag-usa sa paglitog o pagpasalamat sa Ginoo. Pag-amputa. Amahan namo nga Dios ang magkagagahom. Dios nga mao'y naghatag ka na mo kusog kadasi na nalipot sa imong makatawhan nga midangop kanimo. Salamat o Dios nga padayon nimong giamuma o gibantayan ang matag-usa nga misalig kanimo. Padayon usab nimong gitagaan ug kapasayloan ang mga tawo nga misalig midangop kanimo. Wala nimo ihikaw ang imong kaluoy, ang imong gugma, ang imong pagkamaunongon, ang imong pag-atiman kanunay nimong ipabati sa mga tao nga misalig bitangop bituo kanimo. Padayon nimong ipamatud-an ang imong mga pulong nga sa tanan namong gibuhat. Salamat Lord nga padayon nimo o Dios nga gipanalanginan. Imo kaming gigiyahan ug imo kaming giubanan. Salamat Lord nga imo usab nga gilimpyuhan ang among kinabuhi diha sa imong mga mensahe, sa imong mga pulong. Imong gisugilon kanamo nga kami nangalimpyo, nangahinlo pinaagi sa imong mga pulong. Ang imong alagad nga si Pedro Ginoo, isugilon mo sa kanamo diha sa iyang mga mensahe nga igipasulat diha sa balaang kasulatan. Nga kun among sundon ang imong mga mensahe, makita og mahbati namo ang kabaguhan sa among kinabuhi. Salamat Lord nga imo kaming gidasig sa matag adlaw sa pagpaminaw kanimo. Sapagkat sa imong mga pulong. Salamat sa imong pag-atiman kanamo. Sa among pagsugod nining adlaw, amon na usab isalig diha kanimong tanan. Mga pagdaig, pasalamat alang lamang kanimo Ama sa ngalan ni Jesus. In Jesus name. Amen. Oh, amen. Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. May buntag, mayong pakiguban no, sa tanan na itong kaigsuonan nga naakaroon sa nagkalain-lain nga mga lugar. Good morning, kumusta mo? Alang sa mga kaigsuonan nga nag-abli sa ilang mga radio set, labi na gyud sa ato ang FM Station 101.3, may buntag, mayong pagpaminaw. Mayong buntag, mayong pagpaminaw usab sa ato ang mga kaigsuonan nga moripli nining programa ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning ug ang Dios magpanalangin kaninyo. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ilabi na gyud sa ato mga kaigsuonan nga nakasuod na diri sa ato nga programa. La brother kalma lang ta, may buntag, mayong pakiguban nimo brother Jilon. Musta man ka diha sa Lapu-Lapu? Si Marilyn Orision, good morning Pastor Gideon, I'm watching from Andak Laak, Davao de Oro. May buntag ni Risa Hogoder. Ayong nga buntag Pastor Gideon ug sa tanan salamat sa Ginoo ning matahom nga kabutagon dalaygon ang Dios. Mayong buntag ni Bilin Largo ug ni Chari Archaga, Marilyn Orision, matota prayer request po Pastor. Birthday karon sa akong anak si Marilo Oracion, 28 na katuig na karon sa pagsabangan tagom. Ang Dios maghahatag og panalangin niining ika-28 katuig niya sa kalibutan ug daghan pang mga tuig nga puno sa panalangin
nga maangkon masinatian sa imong anak ug mahimong panalangin ang imong mga anak or ang imong anak sa imuhang inyuhang pagpuyo diha sa tagong. Ang Dios magpanalangin. May buntag mayo nga pakiguban ni Naomi Valenzuela. Good morning, Pastor Gideon. Watching from Sipalay City. May buntag mayo nga pakiguban ni Sister Bilin Iran. May buntag ug sa mga Iran family nga naminaw sa atong nga programa pinaagi sa atong FM station. Good morning. Good morning. Mayo nga pagpaminaw, mayo nga pakiguban, ilabi na sa ato mga kigsuonan diha sa nagalaing mga lugar. Og si Chorimi Flapiner, matod pa, maayong morning, Pastor Gideon Candelario, into all viewers and listeners around the world. God bless. Pagkanindutan, no? Around the world. Atong i-share mga kigsuonan kining ato ang panag-uban karon. Kay pinaagi sa atong pag-share nakahatod tas mga mensahe sa Ginoo sayo sa kabutagon. Mayo nga buntag ni Pinky Ihara Bahandi do Timas. Good morning, Pastor. Dalaygon ang Dios karon buntaga watching from Mabuhay, Santa Catalina. Mayo nga buntag diha di mo Pinky Ihara. May buntag mayong pagpaminaw na ako'y classmate Ihara sa una sa Barangay Santo Niño. Taga Bayawan sila. Bukid sa Bayawan. Mayong buntag ni Liam Mayor. Mayong buntag, Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo kining kabuntagon nga gihatag niya na kamata na punta karong butaga. Amen, no? Salamat kaayo nga iyatang giubanan, iyatang giproteksyonan, no? Labas sa tanan iyatang gipanalanginan. Tanan mo lukso, dagod ang Ginoo. Mayong buntag, mayong pagiguban, ilabi na sa ato akaron nga hisgutan nga mga pulong sa Dios sa usa ka pangutana. Unsa may angay na akong buhaton aron matagbo gyud ang akong gikinahanglan. Sunsaon aron matagbo ang akong gikinahanglan sa kini ka pangutana, siguro sa imong kinabuhi. Siguro sa kinabuhi sa imong mga igsuon, kinabuhi sa imong sitwasyon sa imong mga ginikanan o kaha sa imong yung Pinoyanan. Unsa gyud akong buhaton aron matagbo ang akong gikinahanglan. O kaos pangutana kini karon sa imong kinabuhi. Mga igsuon ko sa Ginoo mo ni ato rong hisgutan. Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw. Good morning po, Pastor, watching from Saudi. God bless sa lahat. No? Maayo nga pakiguban ni Agustin Sumaoy. Morning, Pastor. Greet lang ko sa ako anak, birthday niya karon. Ika-15, Pastor. Pwede nimo siya katahan og birthday song. Salamat kaayo, no? Sa Ginoo nga daghan nga nag-birthday ni ining adlaw. Duha gyud ka buok, pero napagidaghan nga nag-birthday arong adlaw, no? Dalay ko ng Dios magpanalangin sa tanang nag-birthday. Alang sa nag-birthday, no, ato ang tagaan og pagtagad sa mga nag-birthday ni ning adlaw. Happy birthday kaninyong tanan. Ayaw kalimti ang mensahe sa Dios pinaagi ni Haring Solomon, no? Nga diha sa Ecclesiastes 11:8 man siguro to nasulat nga niingon dito nga pasalamati ang Dios sa matag tuig sa adlaw sa imong kinabuhi, no? Pasalamati ang Dios sa imong nahimutangan karon. Pag-awit mong mga pagdaig ug ihatod ang mga pagpasalamat nga kinisingkasing sa imuhang buhaton karon nga magpasalamat ka. Abli ang trono sa Dios. Abli ang igdulungog sa Dios. Kung sa imuhang pagpasalamat kaniya, mag-andam ang Dios og panalangin. Dili lang kutob karong adlaw, kundi sa tibok tuig nga gidugang sa Dios sa inyong kinabuhi. Happy birthday ang Dios magpanalangin. I declare blessing sa inyong pagpuyo sa kalibutan ining tuig nga gidugang sa Dios sa inyong kinabuhi. Happy birthday, happy birthday.
Ayaw kalimot sa pag-ampo sa Ginoo. Happy birthday sa tanang nag-birthday. To this day, the joy and the love has never fade. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday no sa tanan. To you. We thank God for you today. Ayaw mo kalimot sa pagbasag Biblia. Ingna gyud ang inyong mga anak basag yung Biblia nak. Kay maunay pamaagi nga muuswag uswagon ka sa Ginoo sa tanang bahin sa imuhang kinabuhi. Basag yung Biblia og ikinabuhi kay mao ra gyud nayawi sa panalangin saan sa Dios. May buntag maayo nga pagpaminaw ni Novera Calabroso. Pukong may buntag. Si Angelo Sasa maayo nga pagiguban Novera Calabroso maayong buntag Pastor Gideon Candelario o kapobre give vlog maayong buntag nimo kapobre napoy mga vlog no pobre ko sama nimo nindot sad maayo nga buntag maayo nga pakiguban Pinalis Marites may buntag nimo diha Sister Marites si Nits Latiban shout out Latiban family good morning. Gigi Dinoyo Mabuntag, payo nga pakiguban ni Dante de la Torre, Mel Sabroso. Good morning Pastor, salamat kaayo sa Ginoo sa lain na sad nga kinabuhi sa iyang gihatag sa tanan. Si Wing Alcaplo, may buntag Pastor Gideon, may buntag ninyo diha Wing. Si Romelita Bugais Pilisco, may buntag Pastor uban sa tanan nga nagsubaybay sa maong programa. Salamat sa kahigayonan watching Liluan Southern Leyte. Salamat Pastor sa pag-asa. God bless ubanan sa tas Ginoo tungod kay iya natang mga kaanakan. May buntag ni Agustin Sumaoy. Salamat Pastor sa birthday song Minaw Midiri sa Davao de Oro. Happy birthday Justin Sumaoy. Justin, happy birthday nimo Justin. Ayaw kalimot sa pagbasag Biblia ha. Kung gidaladala nimo ang cellphone, ayaw kalimti, dala-dala agyod ang Biblia. Mas maayo ibutang ang Biblia diha sa imong cellphone pag-download og mga apps diha sa imong cellphone may tungod sa mga Bible nga imong yung masabtan. Kubidjan sermona, good morning Pastor, dalaygon ang Ginoo, makabati na pod mi sa pulong sa Ginoo. God bless Pastor watching from Himalaya Negros Occidental. Watching Kuwait City, gikan ni Wing Alcalplo. Request kog song Pastor unahon ka by G-First Band, unahon ka. Ato ni tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang awit makalangit nga gi request diri sa ato ang panag-uba no. Unahon ka by G-First Band diri lang sa ato nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko, dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo kanako kanatong tanan ining maong awit nga ato karong madunggan. Good morning ni Regidor Arabes. Good morning Pastor ug sa tanan, God is good all the time. Great lang ko, happy birthday sa akong anak Kizaya Marie Arabis. Oy, happy birthday po ni Kisiya, happy birthday no sa tanan nag-birthday, happy birthday. Paibuntag ni Jeremy Baya Abueva, maibuntag nimo diha. Marilyn Orision matupasalamat sa happy birthday song. Og Marilo Orision panimbaya no gikan sa imong mama og papa. Maayong nga buntag ni Elena Villarin, maayong nga buntag Pastor, salamat sa maayong atong buhing Dios watching Abuyog Liti, Sister Arlene Inot, maayong buntag ato igsoon nga nanog ka Dios Lapu-Lapu. Atong i-share ang ato ang programa para mas daghang makadungog makabati labi na gyud sa mga pulong sa Dios nga ato karong hisgutan nga mao gyud kasagaran o rason hinungdan nganong ang tao kinahanglan sa atong programa ug kana kita nga pakiguban diha sa pagtuon pagpamalanong sa pulong sa Dios. Gidala sa mga awit sa
sa papadayag sa kaayo mo, sawitung ko ang ugma mo. Sa tanan unahon ka, sa awit ko'y bayaw ka, Jesus, dalaygon ka. Ang tanang may gininhawa, Ayaw kalimtoy mga kaigsuonan ang atorong hisgutan naghisgot ni sa gitawag panginahanglan. Pastor, unsay akong buhaton aron matagbo ang akong mga gikinahanglan? Unsa gyud akong buhaton? Ato rong hisgutan og ato ang pahinumduman ang atong kaugalingon sa mga tinuod pod nga gikinahanglan. Kay kun usa man gud ka tao malibungan man gud sa kaaway, ang ihang pangitaon katunan noong dili gikinahanglan sa iyang pagpuyos kalibutan. So atong hisgutan ang mga gikinahanglan gyud sa tao. Atong hisgutan ang imong gikinahanglan kanang tinuod nga imong gikinahanglan karon. Samtang na malandong ka, pwede ba nimong i-share ang tinuod nga imong gikinahanglan o kanang nasabtan lang nimo ba? Unsa may nasabtan nimo nga tinuod nga gikinahanglan gyud nato o tinuod nga imong gikinahanglan karon? Unsa may imong gikinahanglan, pwede ba nimong isugilon diri sa atong panag-uban? Unsa may tinuod nga gikinahanglan sa ato ang pagpuyos kalibutan? Nindot na nga pangutana nga gikinahanglan mo ay atong tagaan og pagtagat sa atong panag-uban. sawitung ko ang ugma mo. Sa tanan unahon ka, sa awit ko'y bayaw ka, Jesus, dalaygon ka. Ang tanang may ginhawa, pagkasinggit nga hari ka. Si Alina Bordin Francisco matupa, good morning Pastor, watching from Kuwait. God bless you Pastor. Salamat kaayo Alina. Si May sa Albarando, good morning Pastor, watching from Consolacion Cebu. Request kog song Ikaw ang Gugma. May buntag ni Silvano Mabalatan, maayong buntag Pastor, uban sa tibok nimo nga pamilya si GPC Santiago. Good morning Pastor, og sa talag igsuonan, mamainit ta ninyo tanan. Nindot kay no, mamainit. Init lang tubig. At init mog tubig diha inya imna. Ora gyud ay pinaka-importante. Bakit nako kay na makatabang sa imo. So samtang nagulat-ulat ta sa mga mensahe mga kaigsuonan o samtang naminaw putag mga mensahe sa awit mga igsuon nga gi-request diri karon, ako pong gidasig ang matag usa nga inyong ipaambit og inyong i-share diri sa atong programa unsa gyud gikinahanglan sa tao. Sumala sa ato karong tun-an, Pastor, naghisgot ni sa usa ka pangutana sa tao nga naghisgot sa panginahanglan nga nagingon, Pastor, unsa may akong buhaton? Unsa may angay na akong buhaton, Pastor, aron matagbo ang akong kinahanglan? Mo ni ato karong pamalandungan. Unsay angay na tong buhaton aron matagbo ang atong kinahanglan? Ang akong tandaan, unahon ka. Unahon ka. Unahon ka. Naiga-request diri mga kaigsuonan, no? Okay, ako sa ning basahon si Pisces Santiago. Good morning, Pastor.
Ako nining nabasa. Si Alina Bordin Francisco, Pastor, requestong tumingin ka. Okay, ato ning tagaan og pagtagad tumingin ka sa langit. Awit makalangit, ikaw ang gugma. Diri lang sa tunga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Bisan ako dili ang ngayon, apan imong gipagkamatyan. Bisan ako daghag sala, imo gihapon kong gipangga. Unsa pa ang naa ako, nganong gigugmo mo maayo. Bisan dili ang ngayon, ako mo simba. Good morning no sa mga nag-abli na sa mga cellphone, nakasulod na diri sa tunga programa. Good morning. Bless natong tanan. Salamat ta sa Ginoo sa iyang pag-atiman kanato. Salamat sa Ginoo sa iyang pag-amuma, pagbantay, pagpanalipod ug pag-atiman sa matag usa. Pinaagi gyud sa pulong nga gikan sa balaan nga kasulatan ika sa Biblia. Samtang nagpanganda mo diha sa inyong pagkaon, sa inyong panginahanglanon, pamahaw o sa inyong mga trabaho, ayaw sad ninyo ihikaw ang inyong idulungo. Ihatag ko diri sa itong programa uban sa abli nga kasing-kasing arog inyong masabtan ug makatunan ang mga mensahe sa Dios nga magsugilon ka nato aron sa tanan natong gikinahanglan karon ug sunahan kanunay tagbuon. Maayong buntag ni John Igmedio Kagod. Maayong buntag nimo diha John. Good morning Pastor. Matud pa. Salamat kay Ginoo. Ato ning sugdan mga kaigsuonan, ato ra ning balikan ang mga request no, awit makalangit nga gi-request diri. Awit makalangit ka tumingin ka sa langit no. Ato ning tagaan og pagtagad. So ato ang hisgutan mga kaigsuonan kining pangutana dinhi nga matod pa unsay akong buhaton aron matagbo akong mga panginahanglan. Say angay na akong buhaton. So dili usa nato hisgutan ang kanang mga angay buhaton. Ato usang katunan ang kana bitang unsay tinuod nga atong gikinahanglan. Ato usang pahinumduman ang atong kaugalingon kung unsa gyud ang mga gikinahanglan sa tao samtang nagpuyo siya sa kalibutan. Kay usahay mga kaigsuonan, malimot gyud ang tao sa tinuod nga gikinahanglan. Mao na nga ang Dios naghatag kanato og mga ideya o mga instrumento para mapahinumduman na usab ang atong kaugalingon sa tinuod nga gikinahanglan. Ang tinuod mga kaigsuonan sa atong pagpuyo sa kalibutan, dunay duha ka mensahe nga magsugilon kanato sa tinuod nga gikinahanglan or duha ka dapit sa ato ang kinabuhi nga maoy tinuod gyud nga nanginahanglan. Una, ang pisikal nga bahin. Gitawag siya pisikal nga mga panginahanglanon. O sa lain nga pinulungan, physical needs. Kinahanglan makasabot ta sa unsa gyoy tinuod nga gikinahanglan sa atong pisikal. Ug diha dapat ta makapokus. Kay naa magoy mga panahon nga ang tao wala na kaayo makapokus, ni wala na magtagad sa tinuod nga gikinahanglan. So physical needs. Unya ato nang pisa-pisahon kung unsa gyud ang gikinahanglan pod sa pisikal. Sunod nga ikaduha nga maoy angay natong ipahinumdum sa atong kaugalingon mahitungod sa gikinahanglan nato sa pagpuyo sa kalibutan, gitawag siya espirituhanon nga panginahanglan, spiritual needs. Mga gikinahanglan sa espirituhanong bahin sa ato ang kinabuhi. Dili nato kalimtan ang atong lawas na kumpos ni sa tulo. Sa espiritu, kalag, lawas.
kining espiritu o kining espiritu og lawa kalag pareho ni silang espiritu. Ang lawas mubulag na sa espiritu sa dihang ang tao mamatay. Pero ang ihang kalag o ang iyang espiritu mao nay mubalik matubang sa Dios aron hukman. So diha sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi, duna ra gyoy duha ka mga gikinahanglan nga diin maunay angay natong atimanon, amumahon, tagdon. Kay kining tanan gipiyal lamang sa Dios aron atong atimanon. Dumalahon, mga igsuon, physical needs o spiritual needs. Wala na ilain pa na. Ang physical nga mga panginahanglan, mga kaigsuonan, dili na to kalimtan, una sa tanan, pagkaon. Pagkaon, unya tubig. Aron makapadayon ang atong lawas nga naay kalig-on. Kinahanglan gyud ni siyag pagkaon. Kinahanglan siyag tubig. Kinahanglan mga bitamina, pag-ehersisyo mga kaigsuonan or pag-exercise. Kinahanglan dili na to kalimtan nga ang ato ang kinabuhi nagkinahanglan og pagkaon, tubig, pag-exercise. Kinahanglan naa gyud ta ana. Kabanday mo mga kaigsuonan sa unang panahon sa elementary pa ta, labi na gyud sa mga nag-edad og 40, 50. Sa unang panahon elementary taga buntag kuan gyud na exercise gyud na. Naay mga estudyante pod nga mulid sa iyang isig estudyante nga mag-jumping jack. Unya mag-exercise before ang klase para mas ligon o mas kondisyon ang atong lawas. Sumunay atong gikinahanglan. Pagkaon og tubig og unsa pay gikinahanglan sa atong lawas. Pag-exercise. Sunod, kining gitawag puy-anan. Balay. Kinahanglan na kay balay o mga butang sama sa sanina. Lugar diin layo kas katalagman, layo kas kakuyaw. O niya, layo sad kas mga hulga sa panahon sa kadaot. Naa kanunay ang puy-anan uban ang pagpanalipod. Sumunay gikinahanglan nga maoy tagaan og pagtagad sa mga batan-on karon ug sa mga ginikanan nga mugiya sa mga kabataan. Kinahanglan dili gyud kalimtan sa mga ginikanan pagpahinumdum sa ato mga kabataan o kabatan-onan nga mo na ilang gikinahanglan nga kinahanglan kaantigo silang mangitag pagkaon, muamping og pagkaon, mutagbo mga kaigsuonan sa ilang kaugalingon mahitungod sa pagkaon. Diha dapat nato sila mapahinumduman og tudluan para dili sila mahimong tapulan. Ato silang tudluan mga kaigsuonan kay kung dili nato sila pahinumduman, unsa na lang kaha ang kahimtang sa kinabuhi sa kabatan-onan sa unahan. Labi na gyud nakapokus na social media ang mga kabatan-onan. Kanunay na game, naay mga games, mga kaigsuonan. Ang uban, padayon lang yapon nag-email, na napoy bag-o Roblox, sanay mga, gyud ko kabalog yun ana. Sa una, doon na to'y dulaan sa break game, mga kaigsuonan, amrag katong sawa-sawa, bitaw sa cellphone. Maurag yun to'y ako ang matikdan nga nakaduwa kong kadyot ato. Unya, kanang nanginahanglan ang atong pisikal o insaktong pahulay, eksaktong katulog.
pagmanid sa atong lawas para mubalik kanunay ang lig-on nga kusog na kusog ang atong lawas o niya relax ang hunahuna. Nagkinahanglan ang atong lawas ato pisikal o insakto nga pag-atiman na mga bitamina o niya kanang pag-exercise. Sumalas ako ang gisulti karon mga kaigsunan. O niya ang gikinahanglan gyud ani mga kaigsunan aron matagbo ang pagkaon, tubig, puy-anan, kay kanang balay sinina nagkinahanglan man na og kanang gitawag maintenance. Munay mga gikinahanglan sa atong lawas. Ibin kanang ato ang mga pagkaon, mga bitamina, nagkinahanglan na siya og gitawag income. So dili ta ka income kung di ta mo trabaho. Kinahanglan mo trabaho ta. Kinahanglan gyud mga kaigsuonan na atay nakatunan nga trabaho para masuportahan ang tanang panginahanglan sa kaugalingon og diha sa Pinoyanan. Kay ato man ang responsibilidad ang pagtagbo. Karon, kung ang ato mga kabatanunan wala sila masayod kung unsay ilang tinuod nga gikinahanglan sa panahon nga gutomon sila, sa panahon nga kanang manginahanglan sila sa labi na gyud kung mupitik na ang ilahang puso, mangita na og kanang nangandoy na nga magminyo, nya dili sila andam, wala sila nakatunan. Ang mahitabuan na mga igsuon mapugos sila, mao nang mapugos sila og buhat nga dili maayo kay wala sila nakakaton sa pagbuhat og maayo. Mapugos sila sa bitang pagpanglimbong, pagpanikas o kaha pagpamakak. Kay wala sila nakatunan. Wala sila nakatunan nga trabaho para maka-income. So kinahanglan mga kaigsuonan makasabot ang matag tao labi na gyud sa mga kabataan karon. Labi na gyud sa mga kabatanunan. Nga nang ginahanglan gyud ang tao o gitawag income. Diha na sapat sa income mga kaigsuonan. Kinahanglan nga nakahisubay sa pamaagi sa Dios para dili kabsan ang Pinoyanan sa atong mga kabataan. Dili kabsan sa panalangin sa Dios. Dili kabsan mga kaigsuonan sa pag-atiman sa Ginoo. Kay ang Dios kanunay man nagpahinumdom og nagtudlo sa tanang mga tao, labi na gyud sa mga taong naay mga trabaho. Para dili mahimong sayang ang mga sakripisyo kahago o kaha dili mawa sama sa bula ang inyong mga hinaguan, kinahanglan ka antigo gyud nga musubay ug mo-apply sa mga mensahe sa Dios nga iyang gibilin sa balaang kasulatan para maproteksyonan sa Dios ang ato ang mga income, ang gitawag nato nga mga savings. Kay dili man sad maayo mga kaigsuonan nga wala kay savings. Ang mahitabuan na sa diary kapag istorya mas bugo pa ang tao sa lumigas, mas butol pa ang tao kaysa lumigas. Kung ang tao nga saktog hunahuna na ay kamot, na ay tiil, labaw sa tanang mananap, pero ang tinuod nga kahimtang wala na ito'y tinigom, mas bugo pa ang tao kaysa lumigas. Unya, maura ba na'y kasagaran nga makita nato sa mga kabatanunan? Wala sila'y savings. Wala sila makakaton bisan gani sa gitawag alkansiya. Sa inyong pamilya naabay savings ang inyong mga anak? Wala.
Kay ang ginikanan wala sa savings. Sa panahon nga mangibog na ang mga inyong mga anak, asa man naman niya mo manguha para igasto sa gikaibgan sa inyong mga anak. Mao na nga ang tao kinahanglan gyud makakat-on niini. Daghang mga tao nga grabe nakatrabaho pero wala kay napundo, walay natigom. Ngano man sa panahon nga adunay tigumon, mawagtang raman po dayon. Unsa may nahitabo, unsa may hinungdan, tungod kay wala buhata ang gitudlo sa Biblia. So kinahanglan gyud sa gitawag pisikal nga panginahanglan, kinahanglan na kay subay gyud sa Biblia. Dapat mo trabaho ka, na kay adlaw para sa imong trabaho, naa gyud kay adlaw para sa Ginoo. Naa kay gahin para sa imuhang pamilya o sa imuhang kaugalingon, naa po'y gigahin nimo sumala sa gitudlo o gibilin nga paagi sa Ginoo para ang atong mga savings proteksyonan sa Ginoo. Kanang dili bitaw makuhaan, kanang dili bitaw mga kaigsunan mahutdan. Ingon ang Dios, proteksyonan sa Ginoo ang atong mga umah, ang atong mga trabaho, ang atong mga income. Kung dili nato siya limbungan, kung dili nato siya tikasan, kini giklaro sa makadaghan sa Bulaang Kasulatan. Mao na nga kung dunay adlaw nga gihatag nato diha sa atong trabaho, dili nato hikawan o dili nato ihikaw ang adlaw para sa Ginoo. Ang Lunes hangtod sa Sabado para gyud na sa ato ang pamilya, sa atong kaugalingon. Pero ayaw kalimti nga sa tibok semana do na gyud usa nga dili atoa. Dili man tuod na Sabado, dili man tuod na Domingo, kay mas busy kas Domingo, pero dapat lamang nga kung do na kay diop sa usa ka semana, ihatag nas Ginoo. Magbasa kag Biblia. At imana ang imong kaugalingon sa pulong sa Dios. Pasubaya ang imong kaugalingon sa mensahe sa Ginoo. Aron mabulahan ang imong kinabuhi, maapil sad ang imong pamilya. Ayaw gyud na kalimti. Tinuod, mga kaigsuonan, gi-arrange na sa Ginoo ang tanan nga alang sa tao. Gitudluan ta pag-ayo. Ayaw kalimot nga kung naa kay trabaho, kinahanglan naa kay naantiguhan kung unsaon nimo pagdumala ang imong income. Like example, naka-income ka karon og kanang tag 3,000 ang semana. Imo na siya nga bahigondaan para sa kuryente, para sa tubig, para sa eskwelahan, para sa imuhang maintenance sa inyong balay. Tanang maintenance bayranan dapat dito na nahatag. Kumbaga, ang mga needs maoy imuhag yung kuanan kanang unahon ang mga needs. Pero una sa tanan, ayaw ni siya kalimti nga maoy yawi sa tinuod nga panalangin ang paggahin o paghatag para sa Ginoo o iya sa Ginoo. Ayaw na siya kalimti. Kay sa panahon nga inyo ng buhaton, dili ug dili gayud mo pasagdan sa Ginoo. Dili ug dili gayud mo kalimtan sa Dios. Tuuhi ug saligi ang Biblia. Dawata ug dapat naa kay kalipay sa pagkinabuhi ug pagsubay ni ana. Kay dili gayud na mapakyas. Dili ug dili gyud kapakyason sa Ginoo.
Like sa example mga kaigsuonan, sa amo ang nabatasan. Kung unsay among nadawat, bisan asa o bisan kanusa, unsa may gidaghanon, kanang tanan, gikuhaan yun namo na para sa Dios. Iya sa Dios. Sukad nga strict to me, ako ug ang akong asawa. Kung unsay among gibuhatan usab kami sa Ginoo. Gipasinati usab nas Ginoo namo. The more mi nga nag-stricto sa iya sa Dios, the more mi giatiman sa Ginoo. The more mi nakasinati og mga milagro. Og labos sa tanan, nami kalipay, nami kalinaw, nagahari ang pakigdait. Nindot kayo ang pagpuyo sa kinabuhi sa tao nga na kanunay ang kalinaw, na kanunay ang kalipay, wala ka nag-apas ba, wala kay gigukod. Relax ang imuhang pagpuyo. Kinahanglan atong napahimuslan ang atong kinabuhi diha sa pagpuyo nga malinaon, diha sa pagpuyo nga malipayon, diha sa pagpuyo nga naay pakigdait. Maunay pinakanindot nga kinabuhi sa tao. Wala kay gikukod nga butang apan ang mga butang kusa nga miabot nimo. Nganuman kay gibuhat nimo ang pamaagis Ginoo. So ayaw gyud na kalimti. Ayaw paglitok og mga dautan against sa pamaagi sa Dios. Ayaw paglitok og mga bati kay usa ka na kapag sukol ug usa ka na ka pagpasipala kumbaga. Mga igsuon kus Ginoo dili na maghatod kanimo og kayuhan ug panalangin. Kung maglitok tag mga dili maayo nga pulong batok sa pamaagi sa Dios. Dapat malipay ta. Kay ang mga mensahe sa Dios dili gayud mapakyas. Mahitabo gayud ang mga saad sa Dios kung hingpit na tong subayon ang iyang mga pamaagi. So tanan nga income nga musud sa inyong balay, kuhai gyud na para sa Dios. Kuhai gyud na. Samaan ang company sa Colgate mga kaigsuonan. Kung imong lantawon ang tag-iya gyud ana, naanay testimony nga gikan sa 10%, nihatag siya 20%, nihatag siya 30%, nihatag siya 50%. Damor siyang gipadato pag-ayo. Damor siyang gipadato o gipauswag. Kanang mga dato, mga kaigsuonan, kabalo mo unsa, grabe na sila makahatag. Daghan kay na silang gihatagan nga mga charity foundation. Wala na sila pugong-pugong sa paghatag. Nagani usa ka dato mga kaigsuonan nga mao'y gigamit nga instrumento sa Ginoo para ang ato mga kaigsuonan nga mga followers, mga listeners sa tanan nga mga FM station nga nag-hook up sa tong programa makadawat og libreng Biblia. Og libre nga transistor radio. Unya sa pagkadiyang nako mga kaigsuonan sa pag-arrange namo sa mga bagahe kining na dire puro ni Biblia ug dito nga dapit na dito ang transistor radio. Kinahon nga ako po nang ihatag karong Disyembre diha sa Tanhay. Unya uban pagyod nga mga lugar nga mao'y hatdan sa mga transistor radio ug mga Biblia. Nay usa ka dato nga gipadato sa Ginoo kay gamiton di sa Ginoo. Og pila iyang nabayad para lang ipanghatag. Mao ni ang resibo. Ako gyud nakit-an, dili lang nako nganlan ang iyang ngalan. Ang iyahang nabayad sa mga Bible ra ni, dili ri transistor radio. Dili ni siya aksidente nganong ako naalsa ang karton ug ako ang nakadawat. Dili ni sa aksidente nganong ang resibo nadala para akong i-challenge ug idasig sa tanan. Pila iyang nabayad? Nakabayad siya 331,950
633 pesos. Ikapalit na nig sakyanan nga di aircon. Or ikatukod na nig negosyo. 331,000. Iyang gibayad dito sa tindahan nga naa sa 20B Imos Street, Barangay Dayas, Cebu City. Dito niya palita ang mga Bible. Nakabayad siya 331,000. Kung ikaw kaha ang ipadato sa Ginoo, unya ingnon ka sa Ginoo nga palit og mga Bible lang ihatag. Unsa kaha ang naa sa imong hunahuna? Unsa kaha ang naa sa imong kasing-kasing? Kung mismo gani sa iya sa Dios, di gani kakahatag. Sa panahon nga gamay maglisod pa man gani, unsa kaha kung dako na? Timan ini, kung lisod ka nga muhatag sa gamay pa lang ang imong income, mas lisod kaayo nimong buhaton kung mudako na ang imong income. Timan ini siya. Kung wala nimo batasana ang paghatag sa iya sa Dios, kay ang mga rason o hinungdan nga mas grabe kang nakakulikta og mga mensahe nga agin sa pamaagi sa Dios. Unsa may imong dangatan? Unsa may imong padulngan? Panalanginan, bakaha ang imuhang mga anak? Makadawat bakaha og mga pinasahing pabor? Ang Biblia nagsulti, dili. Damor hinuon silang magkalisod. Ang giingon ni Haring Solomon, dunay mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag, nag-anam sila kadato. Imagine dapat katuuntang mo ni milagro ba? Wala ka, mo ni gitawag nga ang gahom sa Dios, ang pamaagi sa Dios, grabe ka kahibulungan. Sa lain nga lungguahe, amazing ang trabaho sa Dios. Dili masabtan sa taong way pagtuo. Dapat nadato unta tong mga taong walay hatag-hatag. Pero nganong wala na manuon kanang nagkalisod na manuog samot. Na ako'y kaila. Usa ka batan-on nga high school pa, naghatag na sa iya sa Dios. Ang iyang mga igsuon dili kayo inana kay stake to, kay dili sad inana pod ang ilang pagtuo. Ako nakita sa unahan silang kinabuhi, ang usa ka batan-on nga high school pa siya, dili gid siya malimot sa paghatag siya sa Dios. Nakita nako nga nag-uban ang Dios kaniya, gipauswag siya. Og nakatukod siya og balay para siyang ginikanan nga mikabat nagkapin sa milyon materialis pa lang. Nya imagine batan-on pa lang siya. Samtang nang-interview ko niya, 24 pa ang iyang edad. Imagine 24 pa ang iyang edad. Wala siya kahuman o college. Pero nganong nakatugod siya ana? Ang iyahang gibuhat ang paghatag ragyod sa iya sa Dios. Niya na ay mga taong mga Kristohanon kung walihan anang paghatag, negatibo o panghuna-una. Dili maayo ang ilahang bation. Kuyaw kayo kung usa ka. Asa man unya ka paingon. Unsa man pod ang imuhang dawaton sa unahan sa imong kinabuhi. Munay diha nagka-problema ang tao. Wala matagbo ang panginahanglan sa pisikal nga bahin tungod kay wala niya subaya ang pamaagi sa Dios. Matarantar dayon kung naay income. Wala na ka-manage ang income. Dapat aron matagbo ug ma-maintain ang panginahanglan sa pisikal nga bahin, sama sa pagkaon, puy-anan, tanan. Kaantigo ka nga mo-manage sa imong income. Ayaw kalimti ang money management.
Ayaw gyud na kalimti. Dapat nakaila ka sa mga pulong aning wants ug needs. Unsay gikinahanglan ug unsa pod ang imong gusto. Kasagaran ang tao naningkamot pag-ayo tungod kay naa say gusto. Nalimtan ang iyang needs, ang iyang gikinahanglan. Kabantay mo, ang tao nag-apas kanunay sa kwarta tungod aning gusto sa laing pulong kaibog. Muna nga nagwali ko sa una nga akong gipangutana diri sa atong programa. Unsa may number 1 o hinungdan nganong ang tao magkalisod? Kabalo ba mo? Ang gibutang sa Ginoo samtang nagtuon ko adtong panahona before ko nagwali, ang gihatag sa Ginoo, ang tingog nga naa sa akong kaugalingon. Nganong ang tao magkalisod? Ang pinakahinungdan tungod aning pulong hingibugon. Nganong ang tao magkalisod? Tungod na sa kaibog. Ang tao mag-apas gani sa butang o bisag unsa, mapababay, mapalalaki, mapabutang, maibog na gani ka, magsugod na gani kag pangibog, malimtan nimo tong mga needs. Maguba ang imuhang money management. Pag dumala sa kwarta, maguba na siya. Unya, pag maguba na siya, dili na nimo na siya maapas, maguba pod ang imuhang batasan. Musulod na ng kanang gitawag kaguol, mas kanang maghinuktok na ka. Niya daghan kay kag pangutanang anong pobre ko. Kuan na ka kanang sa inistoryahan pa nga inato bugo na sa pamaagi nga makatabang gyud pag-ayo unta nimo. Grabe ka simple ang gipakita sa Dios. Pag naa kay income mapagamay ug madako, sulay siya. Kay abli kanunay ang pultahan ang mga bintana sa langit para pag-release og panalangin sa mga tao nga nagbuhat niini. Ang problema mga kaigsunan, mao ni siya. Mas naghari ang kaibog, ang kanang mga gusto, wala tagaig pagtagad ang tinuod nga gikinahanglan. Sa atong kinabuhi karon mga kaigsunan, muingon ko nga dili paulahi ang tanan. Naamang karos kalisod, susiha unsa hinungdan. Basig sobra na gyud kaayo ang imong pagkahingibugon. Nag-apas na ka sa mga butang. Imbis ang mga butang mo'y mugukod nimo, kay anak kas Ginoo, pinangga kas Ginoo. Labaw man tas mga butang. Dapat ang mga butang maoy kana bitang dili kita maoy maulipon sa butang. Dapat ang mga butang maoy mo serve na to. Maoy mo kana bitang kita mo'y mo gamit sa butang. Dili kay ang mga butang maoy mo gamit na to. Murabag nahimo na tong agalon ang mga butang. Nganuman, tungod kay nasayop ang tao sa paggamit sa iyang una-una og panabot. Nahatag niya ang iyang una-una sa pulong kaibog. Maibog na gani kapag ayo sa mga butang nga nas imong isikatao, nas imong silingan, maubitaw nang giapilan gyud na sa Dios, wa gyud na kalimti kanang balaod sugo dihas Exodus kapitulo 20 bersikulo 17. Ayaw na ninyo kalimti. Gidid-an ta og pagpangibog. Ha? Exodus mga kaigsunan 20 versikulo 17.
katapusan na siyang sugo. Ingon din mga kaigsunan, ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tao o sa iyang asawa o sa iyang mga ulipon o sa iyang mga baka, sa iyang mga asno o sa bisan unsa nga iyaha. Kay kung maibog manggod ang tao, magsugod na siyang apas. Ayaw kaibog. Unya magsugod na siya katihik. Dili na siya makahatag sa iya sa Dios. Kung makahalad siya sa Ginoo, kay timan iha, ang gihulat sa Ginoo nga halad aron panalanginan ta, kanang maayo manghalad. Muhalad gani kag kwarta nga kinumot-kumot, unrespect kay na nimo sa Ginoo. Wa kay respeto sa Ginoo. Dapat muhatag ka katong pinakanindot nga kwarta. Mo imong ihalad ngadto sa Ginoo. Uban sa mga pagpasalamat, mga pagdaig. Kung unsa ang mga naong sa kwarta nga naa nimo diha sa imuhang panudlanan, tan-awa unsa ang pinakamaayo. Bisan dili lang kwarta, mapabutang. Like example, buhi. Sulay ang Dios. Mao nay gidasig sa Ginoo para ang tanan nga pisikal nga panginahanglanon dili ka magkalisod. Ang imong pagkaon dili mahutdan, makainom kag tarong, makatulog kag tarong do na kay puy-anan nga insakto, proteksyonan kas Ginoo, ilayo kas mga hulga og mga dapit nga naay mga katalagman. I-safety ka pag-ayos Ginoo. Kay maumana gyoy pamaagi mga kaigsunan, tan-awa ra gud. Dunay mga tao nga nakakitag solusyon nga wala nila kana bitaw, wala nila pamaladungid hanggang mga taong nagtuo nga ang solusyon pangayo lang. Ang mangayo lang kus Ginoo. Dugay man mangayos gobyerno. Nya dugay man ang mangayo kayo na lang bisag asa. Mga igsuon, grabe man ka hingpit ang pag-atiman sa Dios sa kinabuhi sa tao. Una sa tanan, ikaw ug ako gihimo ta nga labaw sa tanang mananap. Kumbaga naan nato tanan. Sakto tag panghuna-huna, sakto ta og kanang kaalam, kahibalo. Wala ihikaw sa Ginoo. Ang Biblia nga mao'y source sa gitawag kaalam. Lamang ang tao mga kaigsunan na limbungan sa pulong pagbati kining kaibog. Pag ang tao maibog sultihan ta mo, siguro tanang tao maibog. Pero dapat naa kay gitawag self-control. Usa sa mga pamaagi aron makakontrol kasi mong kaugalingon, walay lain ang balang espiritu. Mo nang kagabi kanunay tanggi pahinumduman nga paharion gyud ang balang espiritu. Dili gyud nato tugutan nga tawhanon kinaiya mao'y matuman. Dapat ang giya og pagtulunan og mga tambag pagmaymay sa balang espiritu mao'y atong dawaton. Unya kanus ama na nato kasagaran madunggan ang pagmaymay, pagtudlo, pagpahinumdum sa balang espiritu sa panahon nga manimba ta sa Dios. Sa panahon nga maminaw tag mga wali. Sa panahon nga magtuon tag Biblia. Diha tag pakigsultihan sa balang espiritu. Dahil ang problema sa tao, talagsa kayong maminaw ang tao sa Ginoo. Munang bless lang yun kayo ta nga sa tanang mga tao sa kalibutan usata nga nakadungog, usata nakabati kanunay sa Biblia sa mensahe sa Dios. Mga igsuon, dunay bersikulo nga akong hisgutan mga kaigsuonan nga
nasulat diha sa Biblia aron matagbo gyud ang tanan natong gikinahanglan. Naa diha sa Juan mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Imong makit-an diha sa libro sa unang Juan. Kung naamoy Biblia mga kaigsuonan, pwede ra gyud ninyong basahon diha sa unang Juan. Unang Juan kapitulo 3. O niya ang gititle dinhi mga kaigsuonan sa kapitulo 3, mga anak sa Dios. So alang ni nato. O niya paghigugmaay kamo. Maayong balita ang akong gigamit nga translation sa Biblia. Nya sunod may kaisog sa pag-atubang sa Dios. Unang Juan kapitulo 3 versikulo 22 nag-ingon. Og atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayuon nato kay gituman man nato ang mga sugo o gibuhat ang makapahimuot kaniya. So dunay duha kayawi nga aron matagbo. Dunay duha kayawi nga gihatag sa Dios diha sa Biblia pinaagi ni Apostol Juan nga angay natong katunan. Una, gipakita diha pagtuman sa sugo sa Dios. So usa to nga sugo sa Dios ang Exodus kapitulo 20 bersikulo 17. Ayaw lagi kaibog. Napulo man na kasugo. Pag abot ni Jesus Christ, doon na po'y napulo ka mga pagtulunan. Nga kung ato nang ikinabuhi ang napulo ka pagtulunan nga mabasa nato sa Mateo kapitulo 5, kapitulo 6, kapitulo 7, kung ato nang ikinabuhi ka ng napulo ka tinunan, napulo ka mga pagtulunan, si Jesus mo ingon nga, ako tikang tinunan. Kay imong gikinabuhi ang akong pagtulunan. Tinuod ka nga akong tinunan. Juan kapitulo 8:31 miingon si Jesus nga, kung buhaton ninyo akong pagtulunan, tinuod mo akong tinunan. Muna nga, kung tumano na to ang sugo sa Dios. Unya, sunod, ug magkinabuhi, uyon sa kabuton sa Dios mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Tanan natong pangayoon, ihatag na niya. Unya, pertindagahan ang sugo sa Dios. Ato sang hisgutan kini mga sugo sa Ginoo para matagbo ang atong panginahanglan. Kanang napulo ka sugo diha sa Exodus. Nakasabot ba ta? Ato ba nang gikinabuhi? Or wala na nato gikinabuhi kay naminaw na ta sa tingog sa kalibutan? Kay maumanay kana bitaw hinungdan kung ang tao magsugod na sa pagpaminaw sa mga pulong sa kalibutan, dili na sa gisulat sa balang kasulatan, maglisod siya sa pagtuman. Nganong ang tao maglisod sa pagtuman? Tungod kay nihatag nas ihang dalunggan ngadtos mga pinulungan sa kalibutan. Kay ang mga pulong sa kalibutan mga kaigsuonan pagpaluya man na nimo aron di ka kabasa sa Biblia og dili ka kasunod niini. So ato na siyang susihon sa atong pagkakristohanon, sa atong pagtuo, nagpabilin bata nga nagbuhat sa sugo sa Dios diha sa Exodus kapitulo 20 1 hangtod sa 17. Naabatay pagtahod sa ginikanan or kita na'y gitahod ang mga anak na'y ang mga anak na'y tahuron sa ginikanan, ang ginikanan ay mutahod para sa iyang mga anak. Labi na gyud sa mga nagtrabaho, labi na gyud sa mga gipauswag, ayaw gyud tuguti nga murag ang inahan og amahan ay muluhod ngadto sa mga anak. Murag maunay magpakiluoy. Kung ikaw anak, gipauswag ka, gipadato ka, pabilin sa pagkamapaubsanon, pabilin sa pagkamapailubon ngadto sa imong ginikanan.
aron gantihan kas Ginoo, pauswagon ug atimanon sa Ginoo, ibin gani ang imong mga anak ug ang imong mga apo. Sumunay sugo sa Ginoo. Kanang napulo diha nga nag-ingon mga kaigsunan, ayaw pagbaton og laing Dios. Buti pasabot, ayaw salig ni bisan kinsa, gawas lamang sa Dios. Ayaw paghimo og mga larawan para simbahon. Ayaw paggamit og mga ngalan sa Ginoo nga walay pagrespeto. Hinumdumi ang adlaw nga para sa Ginoo. Tahura ang imong amahan, ang imong inahan. Ayaw pagpatay, ayaw pagdaot. Kanang ayaw pagpatay mo nang ayaw pagdaot ug isikatao. Ayaw pagpanapaw. Ayaw pagpangabit, kumbaga. Ayaw pagpanikas, paglimbong, pangawat. Ayaw pagpamakak, batok ni bisan kinsa. O niya, ayaw tinguha ang mga butang sa uban sa dili nimo pinuyanan. Ayaw pangibog. O niya, sugo ni Jesus Christ, mga kaigsunan, higugma ang Dios. Sa tibok kunauna, sa tibok kasing-kasing, sa tibok kalag, sa tibok kusog. Mateo 22, sugod 37, hangtod sa 40. Ug ang ikaduha, higugmaa ang imong isigataw sama sa imong kaugalingon. Ang sumbanan sa paghigugma nimos imong isigataw, ang paghigugma nimos imong kaugalingon. Ayaw paghipokrito. Nga muatiman ka sa mga tao apan ang imong pinuy-anan wala nimo atiman na. Kay ang gipakita nimo ang imo lamang pagkadaotan. Daghan kaayo nga mga na-miss nga mga nangalagad sa Dios o mga taong na-miss ana kanang wala nila masabti. Daghang kay mga tao nga grabe nila pag-atiman sa mga tao, sa mga buluhaton, Bible study dito, Bible study diri, pero ang iyang pamilya napasagdan. Kung giatiman nimo ang imong sigataw, kung giatiman nimo ang pamilya sa mga tao, atiman na pagsiguro ay mong pamilya. Kaya maimo ka ng hipokrito, ug matod pa ni Pablo, mas dautan pa ka kaysa dili magtotoo. Kay ang pattern, sumbanan sa imong paghigugma sa imong sigataw, ang imuhang pag-atiman o paghigugma sa imong kaugalingon, sa imong pinuy-anan. Sumunay mga sugo, klaro gyud. Unya, mga pagtulunan ni Jesus Christ, nga gibilin diha sa Mateo kapitulo 5, kapitulo 6, kapitulo 7, kanang napulo ka mga pagtulunan, dapat ato nang gituman. Kay kung atong gituman na mga kaigsunan, ang panginahanglanon sa pisikal o panginahanglanon sa espiritual, dili na hikawan sa Dios. Atong hisgutan unya kanang panginahanglanon sa espiritual. Sunod nga, Yahweh aron atimanon ta sa Dios. Aron tagbuon sa Dios ang tanan natong gikinahanglan. Kay ang pangutana sa ato karong panag-uban, unsa may angay na kong buhaton aron matagbo ang tanan na kong gikinahanglan. Dili 24/7 nga trabaho ang imong gikinahanglan. Mag-overtime kanunay, dili na mo gikinahanglan. Nag-abusar na sa imuhang kaugalingon og nagpahilayo na sa panalangin nga giandam sa Ginoo. Kanang pagpangawat og adlaw para sa Ginoo, usa kanang trabaho nga nakapalayo hinuon sa tao gikan sa panalangin sa Dios. Ayaw hikawi ang Dios. Ayaw kawati ang Dios sa adlaw nga para sa Dios. Now, ang giingon dito mga kaigsunan sa unang Juan, kapitulo 3, versikulo 22, nga makapangayo mo bisag unsa, ihatag ra bagyod sa Ginoo. Ang iyang giklaro diha kung natuman nato ang sugo sa Dios. Og nagkinabuhi ta sa kabuton sa Ginoo. Kana bitawng makita sa Ginoo nga ang atong kinabuhi
nagsubay sa gusto niya. Unsa may gusto sa Dios? Mga kaigsunan ko sa Ginoo, unsa may kabuton sa Dios? Mga kaigsunan, ang giwali diha nga kitang mga Kristiyanon magkinabuhi gyud tang balaan. Mao nay kabuton sa Dios. Diha sa libro ni Pedro, libro ni Pablo, gidasig gyud ta mga kaigsunan nga magkinabuhi tang balaan. Si Apostol Pedro nagsulat diha sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 15-16, pag kinabuhi kamong balaan kay balaan ang Dios. Si Apostol Pablo mga kaigsunan, doon na pod siya sulat diha sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 3, imong makit-an diha mga kaigsunan nga nag-ingon, gusto sa Dios nga magputli kamo pinaagi sa hingpit nga paglikay sa imoralidad. Gusto sa Dios nga magkinabuhi kamong balaan. Sa lain nga mga translation nga gusto sa Ginoo magkinabuhi tang holy. Balaan, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Hingpit natong likayan ang sala, hingpit natong ipakita ang pagkinabuhing matarong, pagkinabuhing balaan, samtang nag-alagad ta sa Dios nga nay atas kalibutan. Si Pedro mga kaigsunan doon ay wali diha sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16, ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo kay ako balaan man. 15, pag kinabuhinoon kamong balaan kay balaan ang Dios nga nagtawag kaninyo. Mao nay kabuton sa Dios. Unya, kung unsa may atong nasinatian, dapat mapasalamaton ta. Dili nato ipasumangil libisan kinsa. Kung naay mga kalisod o mga problema, daula ang Dios. Pasalamati siya. Kay diha sa imo mga nasinatiang kalisdanan, mas mailhan nimo ang Dios. Mas malig-on ang imong pagtuo kaysa panahon nga dunay kalisdanan nga iyang tugutan, dili man kaniya pasagdan. Imo mang makit-an ang iyang pagkamilagroso. Imo mang masinatian ang iyang pagkamatinud-anon nga dili kaniya biyaan, dili kaniya buy-an, dili kaniya kalimtan. Di ba sa panahon nga dunay mga pandemya, dunay mga disgrasya, muingon na lang ka nga hapit gyud. Puro na lang hapit apan wa gyud mahitabo tungod kay anak kas Ginoo. Mga kaigsuonan, ang kaubuton sa Dios magkinabuhi ta nga balaan og matarong, magkinabuhi ta nga dunay gugma, magkinabuhi tang mapaubsanon, magkinabuhi tang mapailubon. Dapat kanang mga pulonga maunay makit-an sa Dios sa matag usa. Sa bana, sa asawa, sa ginikanan, ug sa mga anak. Kabuton sa Dios mga kaigsuonan nga magbuhat kitag maayo. Tanawa ragod ang sulat ni Pedro, wali ni Pedro mga kaigsuonan sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 15. Ang giingon dinhi mga ulipon sa Dios. Nagbasa kag Biblia, ablihi ang unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 15. Ang konteksto diha mga ulipon sa Dios. Ang tinuod nga mga ulipon sa Dios mao ni, kay mao kini ang kaubuton sa Dios, buot siya nga masanta ninyo ang mga sulting walay hinungdan sa mga buang-buang pinaagi sa inyong mga buhat. Ayaw pakiglalis. Daghang karong mga Kristohanon nagkontes og lalis. Gusto niyang ipaila nga maayo kayo siya. Gusto niyang isugilon, ipakita sa mga tao nga maayo kay siyang tao. Apan ang gusto sa Ginoo, kung doon na kay gustong ipakita sa Ginoo ka sa mga tao, ayaw ipamulong. Apan isulti diha sa imong mga buhat. Unay giingon nga buhat mo'y pasultiha, ayaw tuguti nga ang pulong maoy imong pabuhaton. Nindot kay na nga mensahe. Kana bitang
naningka ang imong bana, review ka sa imong pagkamapailubon. Dili kay musingkasan ka. Mga igsuon, tun-ini kanunay. Paubos lagi. Ayaw paggara-gara. Ayaw kanang paghinilas ba? Naghang kay mga Kristohanon, hilas kaayo sa ilang pastor. Labi na kung makatrabaho maayo, o niya ang ilang pastor nangabalhabal lang, na masahiro lang, ang ilang pastor nagkuan lang kanang nangumalang, ang ilang pastor vendors lang. Ako'y amigong pastor nga ang iyang tinda kindi. Nagsigi siya og suroy-suroy anang mga kindi. Kung dili pa siya pastor, apil siguro sigarilyo. Naras mga iskina sa mga merkado o sa mga terminal, pero pastor siya. Pero nganong makapakaon siya sa mga bata nga dili ang mga anak? Nganong mahimo man niya na? Kung nakita ninyo ang inyong pastor nga nagpaubos, dapat katuni ang hingpit na pagpaubos. Ayaw mo paggara-gara. Pamalandungi pag-ayo ang giingon sa Dios nga bulahan kaayo ang magpaubos, kay siya mismo ang mupataas. Sa panahon nga rebyukon mo sa inyong pastor, pataling hugi ang maong mensahe, ayaw gayud kasuko, ayaw kalain, pasalamati ang Dios. Buhata ang pinangkamaayo. Kasi pagbuhat nimo niini, imong giabrihan ang panalangin sa Ginoo. Kabuton sa Dios. Munay rason nga nung giluwas ta, magbuhat ang maayo. Damurtang magbuhat og maayo mga kaigsunan, damor nimong gipakita ang nga tinuod gayod ang imong pagtuo. So mo nay mga yawi aron matagbo ang imong gikinahanglan, mo nay buhata. Ayaw na pagbuhat og kanang pagpanikas, pagpangawat. Muna giingon ni Apostol Pablo katong mga nangawat kani adto magtrabaho na. Trabaho ang pamaagi sa Dios. Kay ang panginahanglan sa tong pisikal o sa espiritual tagbo na sa Ginoo. Naunsa may gikinahanglan panginahanglan nun sa spiritual or spiritual needs. Dunay mga laom nga angay natong masabtan sa tinuod nga gikinahanglan sa tao mahitungod sa mga butang nga dili makita. Kung maghisgot manggutag espirituhanong bahin sa atong ginabuhi, mga butang na siya nga di makita. Pero dako kaayo na sa epekto mahitungod sa atong kahimtang sa kinabuhi. Nga diin makita na siya mapiktuhan ang ato ang gitawag kinaiya, batasan. Dako kay na siya kahulugan kanang gitawag spiritual needs. Kay ang tinuod diha sa espirituhanon nga bahin ang gikinahanglan nato kining gitawag gugma. Gugma nga gikan sa Dios. Ang gikinahanglan sa tao diha sa espiritunong bahin, mga kaigsunan, kanang kaantigos siyang mahigugma. Kaantigos siyang mahigugma sa Dios. Kaantigos siyang mahigugma sa iyang kaugalingon. Kaantigos siyang mahigugma sa iyang pamilya. O kaantigos siyang mahigugma sa iyang sikatao. Ang tao nga dunay gugma, mga kaigsunan ko sa Ginoo, tinuod nga dunay Dios. Timan ini. Ang pinakadako sa tulo, pagtuo, paglaom o gugma, ang pinakadakog, pinakaimportante, kining gugma. Pero dili na siya moabot, ang pulong gugma, dili mabatunan sa tao, kung dili siya mutuo. Muna nga, ang sinugdanan, mutuo yun ang tao, o niya makabaton siyang paglaom, o niya makatunan niya ang gugma. Pero kung dili ka kaabot sa gugma, mahimong kawang ang imong pagtuo. Kay si Apostol Pablo nag-explain mahitungod
sa kaimportante sa gugma diha sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 3. Unang Korinto kapitulo 13. Imong makit-an diha mga kaigsunan kos Ginoo. Ingon dinhi 13. Makahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao. Daghan kay kang nakatunan nga mga pinulungan. Siguro kabalo kang mo Kastila, kabalo kang mo Griego, kabalo kang mo Hebro, kabalo kang mo in English, tanang klaseng in English siguro kaya nimo na. Kabalo kang mo Hinapon, Kinoriano. Pero kung wa kay gugma, may kapuslanan. Bisan gani sa mga pinulungan sa mga anghel, matod pa ni Apostol Pablo, apan kun wala ako'y gugma, samara ako sa saba nga agong sa mga piyang-piyang nga nagtagingting. Bisag may hiyas pa ako nga magpadayag sa langitong mensahe. Makabaton sa tanang kahibalo o makasabot sa tanang tinago. Bisan may pagtuo ako nga makabalhin sa bukid. Apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan ani kanako o ipasunog ang akong lawas, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Mao nang ang tao nga dunay gugma sa Dios, dunay gugma sa iyang kaugalingon ug dunay gugma sa iyang sikataw diha sa iyang Pinoy-anan, mao nay mga taong dunay Ginoo. Pero ang tao nga moangkon nga dunay Ginoo, walay gugma sa Ginoo. Ang tao nga dunay gugma sa Ginoo, mutuman gyud na sa sugos Ginoo. Munang kinahanglan katunan nato ang pagkinabuhi nga puno sa gugma. Sunod kining gitawag panginahanglanon sa espirituhanon nga bahin, kalag og espiritu, nanginahanglan ni siyang kalinaw. Kalinaw sa kasing-kasing. Ang pamaagi sad aron makabaton kag kalinaw, dili dapat ka manaot. Ayaw panaot. Ayaw pagsultig daot batok sa imong sikataw. Sa imong pamilya, ayaw pagsultig daot. Kay kung nagsulti kag daot ngadto sa imong sikataw, ang imong gidaot ana dili siya, ikaw. Ang imo rang kaugalingon mo'y giunay nimog daot kung modaot ka sa imong sikataw. Kung nanikas ka, nangawat ka, nangilad ka sa imong sikataw, wala ka makapangilad kanang ang una nimong giilad. Alang nis mga magtutuwa, una nimong gikawatan, una nimong gitikasan, una nimong giilad ang imong kaugalingon. Sa unahan, katong imong gitikasan, katong imong gidaot, katong imong giguba, sa unahan, pauswagon tos Ginoo, ikaw mo'y mahimong alaot. Kung unsay imong gipamulong karon nga dili maayo, imo nang anihon. Mao na nga ayaw gyud og litok og mga bati nga mga pulong batok sa imong sikataw. Labi na gyud diha sa imong simbahan. Labi na gyud sa imong mga pastor. Ayaw pagpakita nga ngilngig na ka. Ipadayon ang imong respeto ug gugma sa mga alagad sa Ginoo. Di ba? Sa unahan sa imong kinabuhi, matingala lang ka nganong malipayon, malinawon kayo ang imong kasing-kasing. Layo kay kas kabalaka, layo kay kas kasuko, wala kay kasubo. Layo kas mga bati nga mga kinaiya o mga panguna-una na kanunay ang imong mga pagdaig sa Dios. Kung makalitan ka or pakalitan ka, relax ra kay ka. Pero kung naa kay gibuhat, naa kay gisulti nga dili maayo sa imong sikataw, bisag di pa ka pakuyawan, mukalit ra kag murag makugang-kugangan ra ka. Mao na gikinahanglan, espirituhanon nga gikinahanglan. Dapat ta kay gugma. Mubati kag gugma. Unya nakatay kalinaw sa kasing-kasing. And then dapat buhi kanunay ang atong relasyon sa Dios.
usa sa mga gikinahanglan nga aron buhi kanunay ang atong relasyon sa Dios kining pagtuo. Ang pagtuo daghan kay gigikanan. Susiha po ang imong pagtuo basig gikan na po na sa chismis. Gikan na po na sa sugid-sugid, dili gyud gikan sa Biblia. Unya nagtuo ra ka nga ang imong nakatunan gikan sa Biblia apan wala nimo basaha. Nasulod ra ka anas bulsa. Ang tinuod nga pagtuo nga makaluwas o makabag-o sa kinabuhi sa tao, kanang pagtuo nga gikan sa pulong sa Ginoo. Gikan sa Biblia. Muna kung maminaw mo mga wali bisan asa, ayaw mo dawat dayon kung wala nas Biblia. Pero kung naa mas Biblia, hutda og basa ang tibuok kapitulo o konteksto, basig dili mausad ang iyang diskasyon. Kaysa mas usa ka pastor mga kaigsunan nga nagwali. Unya di usa ka babae nga dato. Grabe di ay niya nga kana bitaw ka die hard sa usa ka wali. Nya sa dihang ako nay nagwali, iya ko giingnan nga sayop na pastor. Dili maayo nga ang babae mo tudlos lalaki. Dili maayo nga ang babae maoy muwalis lalaki. Iko nga panahon na ni Pablo. Sa dili hangtod karon. Ang giingnan nga ngano nga manimo buhata? Lalaki ko, babae ka. Wala lang yung gini mo buhata ang imong pagtuo. Muna nga, kung naminaw kagwali, basaha kung naaman na sa Biblia, o na ikonsulta na i-confirm na sa lain pang mga pastor. Nya, basaha yun ang Biblia, ang tibuok. Like example, ang gihatag nga bersikulo, Kapitulo 4, versikulo 3. Gikan sa uno hangtod sa katapusang bersikulo sa Kapitulo 4, hut nagbasa o kaha sa usa ka sulod sa konteksto. Nya dapat magpatudlo gyud kang Biblia. Unsaon paggamit ang Biblia? Unsaon pagbasa ang Biblia? Munay rason nga nung nagsakripisyo ko. Gani daghan kayo nga moingon nga, pastor, i-appeal ko sa GC. Haskan daghanan ako gi-appeal sa GC pero pila ra kabuk nila hutay. Aguban nangawag tang ragkalit, way pananghin. Gadi bisag basig usamo dire nga listener karon. Nga nihangyo nga i-add ko sa GC. Iman wala gani tunga-tunga bisag kausa. Usa may inyohang madawat sa unahan. Akong inyong igsuon ay sakripisyo. Nganong dili mamukahimog sakripisyo sa inyong gikomit nga tinguha nga magkakat-on magtudlos Biblia, ang magkakat-on sa Biblia. Muna nga usa sa mga hinungdan nganong ang tao dili kaayo love ang Biblia. Number 1, daghang gikaibgan. Pag daghan kay kang gikaibgan, kusog kay kang mangibog. Tapulan kay kang mubasang Biblia. Ayaw gyud tuguti nga masupak nimo ang kasuguan sa Dios. Labi na gyud ang Exodus kapitulo 20 hangtod sa 17. Kinahanglan magpabilin ang atong relasyon sa Dios. Unya ang pinakaimportante diha pagtuo. Dapat ang tao dili busog sa mensahe sa kalibutan. Dapat busog tas mensahe sa mensahe nga gikan sa Dios. Kay mao na yung makapalig-on sa tong pagtuo. Unya, mao na yung mga kabuton sa Dios. Gilig-on sa Ginoo diha sa sulat ni Mateo kapitulo 4 versikulo 4 kung unsa ka importante ang pulong pagtuo. Gikan gyud sa mensahe sa Ginoo. Unsa ka importante ang pulong sa Ginoo. Dili mabuhi ang tao sa panlamang, kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Imong makit-an diha nga sa atong kinabuhi dunay duha nga atong gikinahanglan. Physical needs, spiritual needs. Mga igsuon, ako nagtuo nga sa inyong pagpaminaw daghan kaayo mong nahinumduman. Ug naamoy nakatunan nga mga pamaagi. Number 1 nga akong idasig kaninyo.
aron matagbo ang tanan nga inyong gikinahanglan. Ayaw tuguti nga sa imong pagkakristohanon hingibugon ka. Muna nga sulat ni Apostol Pablo diha sa Kolosas. Kolosas mga kaigsunan. Tanaw na to ang Kolosas. Kolosas kapitulo 3 versikulo 5. Ang daan ug ang bag-ong kinabuhi. Busa patyan ninyo ang kaibog nga kalibutanon nga naa kaninyo sama sa salawayong pakigilawas. Kanang salawayong pakigilawas dili man guna nimo mabuhat kung di ka hingibugon. Pero hingibugon ka, feeling Kristohanon ra ka. Feelingon ra kay ka. Unya sige ra bagyog pangayog panalangin. Lord, protection ko, Lord, uban ko, Lord, tagbo ako. Mura ra kag tala-tala ana. Matod pa ni Pablo, mura kag agong sa piyang-piyang nga wala maangay. Kalisod ra gyapon ang imong anihon. Unya maapil pa na maangin pa ang imong pamilya, ang imong mga anak. Musamot pa nagkalisod, musamot pa nagkalisod. Kay kun unsa ang inahan ug amahan, mugrabe tong mga anak. Munang mga ginikanan karon nga naminaw, taro nga pagdumala ang inyong pagginikanan. Tarongon nato pagdumala ang atong pagginikanan nga mubarog kita nga doon na tay pagtuo sa Dios. Tuon mo Biblia diha. Utlo na to ang mga gitudlos, mga katiulugulangan nga patuo-tuo nga ang naresulta noon ang mga bata maldito managunay na lang. Kabantay mo sa mga pagtulunan sa katigulangan kaniadto pertindagahan ang gilad halaran. Hala dito, hala dire, daghang kay gitutuuhan. Pero ang resulta manag-away ra. Naatoy mga pista dito, pista diri, pahinungod. Pero manag-away man. Buti pasabot, wala kahimot isa Dios ang gibuhat sa tao. Kay kung nalipay ba ang Dios, na ang pagtinabangay. Muna nga, kanang mga Kristohanon, mga simbahan, mga tinuod nga mga born again, mga tinuod nga mga tinunan, na ang pagtinabangay, na ang paghinigog maay, concern ang usag-usa. Walay napasagdan. Kaya nga naman, trabaho na sa Ginoo. Dili na to na mabuhat kaniadto kung wala tay Ginoo. Munang ingna ng imong tapad, ayaw tuguti nga sa imuhang pagkinabuhi, hingibugon ka, kay maura na magdala ni mong kalisod, unaha ang Ginoo, paharia siya, kanang unahang Ginoo but ipasabot, sunda ang iyang pamaagi, buhata ang iyang mga pagtulunan, subaya ang iyang mga pamaagi para i-bless kaniya. Ayaw sa pag-ibog. Kay kana manggong mangibog ta sa mga butang sa kalibutan mga kaigsunan, nahimo manggod taan ng trabahantes butang. Nahimo taan ng maid sa butang. Ulipon. Wala na ta maulipon sa Dios. Naulipon na tas butang. Trabaho dito, trabaho diri. Para sa mga butang. Unya himan-himan. Nawagtang man ang tinigom. Ang nahitabo, nagkautang-utang. Mao na nga ang problema dili mawagtang. Magkagrabihin noon. Ug moadto pas mga anak. Awit makalangit at tagan og pagtagad tumingin kas langit ayos butang. Bakit ka nalulumay? At bakit ka nalulupaypay? Ang lahat
Gikan ni Juliet Valenzuela. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. God bless more and more and more and your family. Salamat kay sa deklarasyon. I receive. I agree in the name of Jesus. Si Jocelyn, maayong buntag, Pastor. Sa tanan na dalaygon ang buhing Dios. Si Rose Bisin, amin, dili mabuhi ang tao pinaagi sa pan lamang kung dili sa matagpulong nga mugawa sa baba sa Dios. Amin kayo, Pastor. Naara sa disco ang tanan. Naa sa Dios na ang tanan need sa tao sa kalibutan. Gi pangita lang sa Dios ang kasing-kasing nga matinud-anon. Tinuod yun. Og tuo tinuod nga ihang tinunan. Si Arnold Pagira, dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Amen. Amin, unahon gyud nato ang Ginoo. Kay siya tag-iya sa atong kinabuhi. Kanang unahon, sundon ba nato ang Ginoo? Sundon nato. Kay mo ingon ta nga, giuna na ako Ginoo niya. Wala gani tay nakatunan sa iya mga pamaagi. Malapit na. Ulitin itong awit. Pagdating niya'y malapit na. Sa mundo'y sadyang ganyan. Marami kang kabiguan, ngunit mananaig ka rin kung siya ang iyong susundin. Sarili ay huwag asahan, pagkat walang magagawa. Ang kanyang awat biyaya, ang siya mong kalungan. Tumingin ka sa langit, pagkat nandun ang pag-asa. Ang mga bagay sa lupa ay nagdudulot ng luha. Tumingin ka sa langit. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Sister Gingging og Bing Dandan. Good morning, ang Dios magpanalangin. Ulitin itong awit. Pagdating niya'y malapit na. Tumingin ka sa langit, pagkat nandun ang pag-asa. Ang mga bagay sa lupa ay nagdudulot ng luha. Tumingin ka sa langit, pagdating niya'y malapit na. Ulitin itong awit. Pagdating niya'y malapit na. Tumingin ka sa langit, no? Nindot kayo ang mensahe sa awit mga kaigsunan nga tumingin ka sa langit. Ako Tagalog pagtagad ang awit makalangit nga pauswagon ka, no? Pauswagon.
Nakabalo ka ba sa mga saad niya? Adunay pamaagi ang mata ko sa gitunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang iyang pamaagi naas Biblia? Karon nasayran mo, ibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan yun ka pirmi kaysa Dios nga paagi, magmauswagon yun ka sige. Ayaw pagsundugan mga tao katuura, apan mga buhat supak na Biblia. Gustong panalangin, apan ang buhat makaangin, pero ika'y magtinarong ang atong Diyos malipayon. Nung na sa pagpakasala, pag-alagad tarungon, aron ka paod na doon. Pag-alagad tarungon, aron ka pauswagon. Nagkabalo ka ba sa mga saad niya? Adunay pamaagi ang mata ko sa gitunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamaagi naas Biblia? Karon nasayran mo, ibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan bikas kirmi ang iyang sakay sa Dios nga paagi, padatuon yun ka sige. Ayaw pagsunduga mga tao katuura, apan mga buhat supak sa Biblia. Gustong panalangin, apan ang buhat makaangin, pero ika'y magtinarong ang atong Diyos malipayon. Nung na sa pagpakasala, pag-alagad tarungon, aron ka padatoon. Pag-alagad tarungon, aron ka pauswagon. Nindot kayo mga kaigsunan kon magtinarong gyud tas pagpangalagad kay dili lagi kapasagdan. Daghan kaayo nga pwedeng suguon ang Ginoo. Sa panahon ni Elias, ang gisugo niya uwak. Nganong wala namang gyud siya mosugo og mga tao. Kay sa panahon ni Elias, mga kaigsunan, kung imong lantawon sa iyang mga kauban o duol, wala na yung mga propeta sama ni Elias. Puro na ning simpatiya dito ni Baal. Puro na mga taong wala na yung mutuo sa Ginoo. Dili na pwedeng masugo. Pero kabalo ba mo? Bisag wala na tao nga pwedeng suguon sa Dios, apan na ay uwak pa. Nga sigig iyong maupay gisugo sa Ginoo aron makakaon si Elias. Unsa kaha karon nga daghan na kayo mga tao nga nakaila og nakakaton og dunay pagtuo sa Ginoo. Damor nga daghan kayong gamiton ang Dios aron matagbo ang imong gikinahanglan. Sa miaging adlaw dunay nag-message nga matud pa pastor, magpadala ko nimo kay giingnan ko sa Ginoo nga nakakita ko sa imong asawa nga naa sa tindahan nga naay panginahanglanon. Gaatang kuno ang akong asawa naninda daw nga naay panginahanglanon. Gisugo siya sa Ginoo sa paghatag. Muna nga kana bitawng magtinarong rugi sa pagpangalagad.
sumalas mga minsay nga atong nadunggan, posible imong mga anak mo'y gamiton sa Dios para sa panahon nga manginahanglan ka, dili magdalo ni mag-away ang imong mga anak kung kinsay mo tabang isip ikaw ginikanan sa imong mga anak. Unang mga ginikanan, mga papag, mga mama nga nakig-uban sa itong programa, tarungan ang inyong pagpangalagad sa Dios. Ayaw mo pangibog. Sa mga butang sa kalibutan kay gihimo ra mong ulipon ana. Dalaygon ang Dios nga padayon nga nagpanalangin, nag-amuma, nagatiman ka nato mga kaigsunan. At tutas mga pag-ampo atong pasalamatan ang Ginoo sa mga mensahe nga atong nakatunan sa atong panag-uban. Mag-ampo ta sa dili pa ko manamilit. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imong mga pulong. Salamat o Dios nga imong giatiman ang among kinabuhi. Ang mga katawhan nga minto misalig kanimo, salamat sa imong pag-amuma. Wala mo kami pasagdahi, wala mo kami kalimti, wala mo kami buhi. Padayon mo kami gitagaan ug mga pagtulunan nga magdala kanamo diha sa imong mga saad. Busat siga kami sa pagkinabuhi niini. Dili lamang sa pulong pagtuo pinulungan, kundi sa among binuhatan. Salamat o Dios nga ikaw nag-uban ka namo nining adlaw. Ug sa tanang nag-birthday, salamat sa imong pagpanalangin. Naa kanunay ang mga kaigsunan nako Dios sa maayong panglawas, maayong kahimtang, na ang kalinaw kalipay. Ug salamat Lord nga busy kami sa pagsunod kanimo, sa pagkat-on sa imong mga pulong, pagdawat sa imong mga pamaagi. Salamat Lord sa imong pag-aptiman, pag-amuma kanamo. Sa tanan nga naghatag, sa tanan nagtabang, sa tanan nga miabag, Lord, salamat sa imong pagbalos kanila. Salamat Lord kay imo silang giampingan. Salamat nga imo silang gipauswag o gipadato sumala sa imong mga pulong. Dalaygon ka nga Dios nga maghatag kanila kalinaw kalipay nga sa ilang pagpuyo. Imo kanunay silang ubanan, imo sila nga panalipdan. Ako silang isalig itugyan nga na kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Dalaygon ang Dios nga paday nag-amuma og nag-atiman ka nato. Kini inyong isuon mo ingon, ayaw na pangibo. Tuni ang Biblia og ikinabuhi. Dalaygon ang Dios magpanalangin kaninyo. Inyong isuon mo ingon, Pastor Gideon mo ingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning and God bless. Aniha ako Ginoo. Mga pagdaing nag-aawit kanimo amahan Jesus. Magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulokso ko
puso ko, dagan ko dool kanimo. Ihalata ang tanan, itugyan ang tanan, ihatan nimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, luwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma nagdasig, nagaligong sa pagtuo ko. Sukat pa kani ato, iuban na mo ako. Sukat pa kani ato, iatima mo ako. Bisan pa sa kalagman, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mo gungma nagadasig, nagaligo sa pagtuo ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong mauno mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, diwata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay iyong mauno mo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko.
angayang kang daygon sa tanang panahon. Kay ang gugma mo kanunay gyung maunongo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon. Kay ang gugma mo kanunay gyung maunongo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. O Jesus, dawata ang mga halad ko. O Jesus, dawata ang mga halad ko.